Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili. Sa konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga bisan adlong Domingo karon inyo ming gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan. Ang atong sugilanon karong hapon nag-uluhan og pagprotesta. Dunay nagkalilain nga porma sa pagprotesta. Ang labing taas nga porma sa pagprotesta mao ang revolusyon nga gilusad sa atong katiguangan sa panahon sa mga katsila ug bisan sa panahon sa diktadura ni Ferdinand Marcos Sr. Ang labing yano nga mga protesta mao ang atong mga petition letters, mao ang atong pagmarcha sa kadalanan, pagdaog mga placards sa atong pagkabatan-on sa una. Karong hapuna tuguti among subayon ang nagkalilain ang evolution sa mga protesta, sa forma sa mga protesta, gipagayon din sa ato sa Subo. Sa dihang nahimo kong magsisibya sa DYLA, kabahin sa among natural constituents, mao ang mga union leaders, katong gitawag nga mga local union leaders sa Associated Labor Unions. Ang labing karaan nga lokal sa ALO, mao na tawag sa murag chapter sa Associated Labor Unions, mao ang Pier 1, kanang mga trabahante sa Pier 1. Og sila maoy labing hinog o pangidaron. Ambot na pa ba ang local 1 sa Associated Labor Union sa pagkakaroon? Kasagaran na as pantalan na sa mga shipping companies, ang mga trabahante. Sila mo'y labing adunahan o mga sugilanon sa protesta sa unang yugto sa unionismo din sa ato sa Subo. Usa sa ilang mga sugilanon mao ang ilang protesta batok sa mga kwengko. Si Attorney Democrito Mendoza ug ang duha ka managsuon nga Seno, pagtukod nila sa Associated Labor Unions, ang una gid nilang gikabangga mo tong Bisaya transportation sa mga kwengko. Nagwelga sila aron sa pagpaningil og mas dagkong suhulan o mga benepisyo gikan sa mga kwengko. Of course, sa mga kwengko sa una nga gidungog sa mga 2x2 o mga bunguton, wa mo tahan. So, gubot ang mga protestang ipahigayon sa Associated Labor Unions bato sa Bisaya Shipping o sa Bisaya Transportation. Ang kuno ako masayop, ang Bisaya Transportation sa una, karibal sa bus company sa mga Osmeña. Doon naman sa ito'y kompanya sa bus ang mga Osmeña. So, ang mga kwengko o mga Osmeña sa una, sawa pa sila magkabangga sa politika, nagkabangga na sila sa negosyo. Ang sunod nga yugto sa pagprotesta sa Associated Labor Unions mas tuguon pa gyud kaysa ilang protesta batok sa mga kwengko sa Bisaya. Kadto ng ilang pag-ilog sa pantalan. Or sila na nagkontrola sa pantalan pero gustong ilugon sa mga Durano. Wa na ko kasiguro kinsay incumbent sa nga union sa pantalan nitong higayuna. Pero ang kaatbang sa Associated Labor Unions mao tong union sa mga Durano. Kaniadto mga Durano doon na sa union. Kanto si Mano Amon Durano, unionistas ito. Doon na siya iyang kaugalingong labor union. Gitawag og FREWAS. Ambot unsay meaning sa FREWAS, Free Workers Association ba? Mao to ang gikabangga sa alo niya. Armado man ang union sa mga Durano. Armado sab ang union sa Associated Labor Unions. Ang gubat as kapila kuno kaadlaw ang gubat diya sa pantalan. Sa kanang Pier 1 sa dakbayan sa Subo mao na nahitabuan sa dugoong gubat tali sa alo ug sa FREWAS. So kana karong mga bagis-bagis kana mga paisog-isog karos mga union, wala nas kumingking sa kaduguon sa kasaysayan sa unionismo dinhi sa Subo pagsugod sa Associated Labor Unions. Ang usa sa namatay sa gubat giilang nga bayani sa Associated Labor Unions, ang wala ko kahinomdom siya first name Ibarita. Moto nga usa sa mga bahin sa ALO building, katong karaan nga building sa Associated Labor Unions na naguba sa niagi nga mga bagyo. Gitawag og Ibarita Hall aron pag-institutionalize sa heroism adtong leader sa Associated Labor Unions nga napatay atol sa Pinusilay diha sa pantalan sa dihang nagsugod pa ang ALO sa pag organisar sa mga trabahante dinhi sa Subo.
na eventually ang Associated Labor Unions na himong labing dakong unyon din sa Sugbo ug sa tibuok Pilipinas, although laliso na sa Kilusang Mayo 1 ug sa Ama Sugbo KMU nga mo insister nga mas dako sila og mas daghan sila og mga sakop dinhi sa ato sa Sugbo. Nawa ko'y authority sa pagsusi kinsay kinadak-an, kinsay labing daghan og mga sakop sa mga unyon. Pero trabahante ko sa DYLA nga gipanag-iya sa Associated Labor Unions. So mao to ang tanang mga sugilanon nga ako mahibaw-an mahitungod sa alo. Doon sa ko'y mga sugilanon na dunggan mahitungod sa Kilusang Mayo 1 kay aktivista man ko. So daghan sa ko mga higala nga nitabang o naglihok gyud sa kausa sa Kilusang Mayo 1 o sa Ama Sugbo KMU. Ako manghigala silang Winnie Badayo sa una, si Jaime Paglinawan o uban pa nga mga leader sa Ama Sugbo KMU. Ug hantod karon I think si Jaime Paglinawan friend pa ganin ako sa Facebook, although mura og dunay mga batan-on nga mga leader nga, pero si Jaime padayon gihapon nga moapil sa mga protesta, labi na sa mga protesta sama karong adlaw sa pagsaulog sa EDSA People Power Revolution. Pagtrabaho nako sa DYLA, kakita ko og mga bases nga junk gipang klaro kay nga mga bases kay dagko man kay mga lawas pero gi-junk na. Wa tarunga paghipos dito ra gibutas daplin sa kanang Alo Vimcon 2 compound kanang nahimutangan karon sa Mariners Court. Na dakong porsyon di ang hawan dito ra gi-junk ang mga bases. So nangutan ako sa mga katigwangan sa Union unsa man ang mga bases. Siya ato na liyo. Ang alo kuno sa una pertindaghan ng bases. Yung mga naman na masahero sa ng alo sa una siya dili maunay sakyan sa mga trabahante sa Atlas. Kadaghan mga trabahante sa Atlas nga dili taga Toledo. Kada adlaw kuno to mga bases nga magbiyahe, maghakot sa mga trabahante gikan og padung sa Atlas sa siyudad sa Toledo, sa Don Andres Soriano, adung sa ilang mga Pinoyanan sa Naga, sa Minglanilla, sa Talisay, sa Cebu City ug sa bambahin sa Habagatang Subo. Pertindaghan ng bases. Kung unya unsa man nahitabo ang mga bases nganong na junk naman na siya pagkapildi nato sa Atlas wa na kinsa pa may hakuton sa mga bases dili na ka-sustain kay dako baya tong cost sa operation sa mga bases. Unya ang nag-sustain adto mao ang union dues sa mga trabahante sa Atlas. Sa height sa operasyon sa Atlas niya bugod 11,000, 12,000 ka mga trabahante sa Atlas labing menos 10,000. So imagine ang union dues anak nga makolekta sa Associated Labor Unions gikan sa mga trabahante sa Atlas. So dako kayo. Ug mao kuno to nakatukod ang alo og ospital, nakatukod ang alo og mga facilities pagserbisyo sa mga sakop sa Atlas. Na sariyang nailog ang Atlas gikan sa Associated Labor Unions, duguon sa gitong pagkailuga, wa na ginahimo ang alo, wa na gid siya kabalik isip union. Nisuway ang alo ka usa ka duha ka higayon human sila napildi pagbalik sa pagbalik sa Atlas, wa na sila nahimo. Ang nakailog sa Atlas mao tong Southern Philippines Federation of Labor, SPFL, na alyansa sa aliado sa Kilusang Mayo 1. Ang panguni adto kun wa pa kumalimot mao si Tony Quezon. Isog kay Tony Quezon nga labor leader, mao toy sakop na nako sa media, naka-interview ko Tony Quezon, nahas kang isuga atong Tony Quezon. Of course, na-controversial siya later, gipasangilan siya nga doon mga armas, doon mga armado nga mga sakop. Pero sa dihang ni barug siya batok sa Associated Labor Unions, nagmalapuso ng SPFL pagkuha sa usa sa labing dako kundi man mo kinadak-an nga kompanya dinhi sa Subo ug sa Kabisayan, ang Atlas Consolidated Mining and Development Corporation, ACMDC pa kaniadto. Nangutana kung anong napildi mang alo sa Atlas kay ang una gyud akong assignment atul sa certification elections. Kaya ang tawag anang eleksyon sa union kanang mga trabahante magpili na og union, certification elections. Una gyud akong assignment manghatag og siupaw og soft drinks ngadto sa mga trabahante. I-assign me og gate. Daghan kay nag gate ang Atlas sa una. I-assign me og gate. Igawas sa mga trabahante sa particular nga shift. Mag-atang mi sa gate. Manghatag mig siupaw og soft drinks. Para sa Associated Labor Unions. Naay mga leader sa union nga magsige og diskurso para sa alo. Kami, batanon pa may mga reporters. Wa man may masuhito unsa tong kausa dito. Tighatag rin mig siupaw og soft drinks. Maura gito among trabaho. Amot nga nung kami sige pahatag og siupa og soft drinks sa mga reporter man kunuhay mi sa DYLA pero kinsa may musupak sa imong kalinghod og pangindaron. Pero ako nabantayan way mo dawat. Way mo dawat sa among siupa og soft drinks.
ingko murag pildi ang Associated Labor Unions. Di mo na kalami ato among siupaw. Gibutang pa to namo kanang bitang mga container para nga dili mabugnaw. Unya ang mga soft drinks gibutang namo mga cooler para nga init bugnaw pa siya kaayo. Lami kay para sa mga trabante inig break man nilang trabaho. Why manawat sa siupaw o sa soft drinks? So nangutan ako, nganong di man popular ang alo? Nganong daghan man nasuko sa alo? Wa pa tong eleksyon. Pero kay bawo na kung pildihunon ang Associated Labor Unions. Ang mga karaan sang leader sa alo mo nitong anako, ang local president kuno, ang presidente ba sa local silbi dito sa Atlas, gipasangilan nga kurakot. Kay ang lokal kuno nga presidente daghan kay personal nga mga bisyo, daghan kay personal nga mga issues, unya gidudahan nga ang mga union dues nga nakolekta wa i-remit ngadto sa Associated Labor Unions. Moto nga ang alo wa kahatag sa tukma nga mga benepisyong gisaad ngadto sa mga trabahante sa Atlas. Unya sama sa ubang mga organisasyon nga porte ng dakua, kay dako naman kayong alo, daghan naman kayo siyang mga chapters o mga locals napasagdan sud sa daghang katuigan kadtong abuso sa mga local officers sa Atlas. So dihang na matikdan nga takilin ng alo, uwahin na ang tanan. Wa na mabawi. Nakabuylo na sila Tony Quezon o kaubanan sa SPFL-KMU ug nasakmit yun nila ang Atlas mining gikan sa alo. Pero wa ko kasuhito sa kaduguon pero labihan kagubot sa maong eleksyon kay dihay pinusilay, dihay sinumpagay, dihay batuay ug uban pa nga mga duguon nga mga protesta na hitabo sa Atlas. Kung napildig yun, ang Associated Labor Union sugwa na yun makabalik. Ang laing engkwentro sa alo, I think mao to'y katapusan nga engkwentro nga ako nahibawan nga nakakita jud ko sa aktual nga engkwentro katong sa Cebu Shipyard and Engineering Works. Kay nasudlan sabtos ang alo mo incumbent union adto, pero sama sab diri sa Atlas mura og napasagdan sab sa alo. Murag doon na sa mga abuso ang mga local officers sa Cebu Shipyard and Engineering Works. Ang organisasyon nga nakasuod mausab ang National Federation of Labor, NFL. Kung wa ko malimot si Roger Igot, siya mo'y pangu sa NFL pag barog nila batok sa alo ug napildigin nila ang Associated Labor Unions diha sa Cebu Shipyard and Engineering Works. Unya, ambot nganong ang alo mao'y nagpikit adto. Wa na ko sama sa naan na isimpatan og reporter sumay rami sa sugo, wa gyud ko kahibaon sa tinuod nga hinungdan. Maybe sila Jojo Alcalen, sila may mga trabante sa Cebu Shipyard and Engineering Works mo makasulti ngano to nga puwerteng awaya sa NFL o sa alo unya ngano nagkapinusila ito diha sa kami gidestino mi diri sa gate sa Cebu Shipyard and Engineering Works daplin sa dagat mo tong daghan kay mga tents ang alo diha daplis dagat ana mi diha mga tug kay gipa-cover man namo ang mga protesta, ang mga kaguliyang nahitabo. Daghan kay itong nagsunod adto kay pinusilay man gyud. Mo tong usas nakapasikat ni Hermes Waring, kato among kauban nga reporter si Hermes Waring, pagka-assign niya sa iyang shift dito sa may pag-ulbos pinusilay. Nya kadto si Hermes, kuan man to. Bago pa mga reporter, so di pa kaito siya suito, pero may kay mo cover si Hermes sa pinusilay. Basta susang tingog bala maklaro kay siyang tingog kay BHF radio pa man to among gigamit. Pero sa MS Waring may kayo siya mo cover. Yang hangus-hangus, yang hapa-hapa dito. Niya si Sam Costanilla man to yung anchor, miss, tago miss. Pasalipod diha miss, Hermes. Pasalipod miss, ay siyang report miss, ay siyang tingog miss. Pislita lang mo radyo miss. Pero inana ba ang has kang aligriha. Aligri pero kuyaw. Ang ako ra gid wa jud ko ka tunong og pinusilay diha sa Cebu Shipyard and Engineering Works. Kausa na destino ko nga mo duty tibok gabi. Pulihan ko ini kasi yung muntag pero tibok gabi yagiin ko pagbantay kay posible manung at taga NFL or magkaengkwentro sa taga alo. Sus, nakatug bitaw ko kay di man mi mo report kung may action. Wa may action. So nakatug ko, nakatagpilaw ko. Sus, kalit bitaw ko timbakwas kay murag dunay kanaas ba? Sus, pagbangon ako ang akong lamisa, kay ang tulda dunay mga lamisa. Kada ko lamisa nga mga plywood nga nipis ra kaayo, naghigda ra ko sa lamisa. Adin ko lamisa mo ra ba siyang bench nga akong gihigdaan. Sus, sa kakusog sa hangin kidaplin man mi sa dagat diya sa Cebu Shipyard and Engineering Works.
Nibalitok bitaw ng lamisa. Unya ako nga ibabaw dito na ko sa ilaw sa yuta, perte na kong hagsaas kabatuan. Kay batuon man kay ito. Ang kadalanan palibot diya sa Cebu Shipyard and Engineering Works. Pero way pinusilay ganay tabo ang hangin rin akong kontra. Askan nakuha na kong pangus. Kaya nibalitok ang lamisa nga akong gihigdaan. Inato kakusog ang hangin dito sa Cebu Shipyard and Engineering Works. Nausa sa mga haladomong sugilanos protesta sa taga-alo na ako na lang nahibaw ang gikas katiguangan. Diha ko na sila giprotestahan nga murag kompanya sa barko diha sa Pantalan. Unya ang karga adtong barko daghan kaayo mga pero kasagara mga ginamos. Kato bitong amot nakakita pa ba mo adtong ginalon bitaw nga ginamos? Kana bitong gallons biscuit, inana ang galon sa ginamos kuno sa una. Unya ang galon siliyuhan ko na butangan siya og ang tabon maor gyapon ang tabon sa biscuit pero naay murag ipahuot nga plastic. So murag ang dili gid siya gisud og lata ang ginamos, gisud siya og plastic. Yang plastic gisud sa lata, yang gitabunan gisiliyuhan. So mo ilang protesta sus. Ang ila kunong protesta nilungtan na pila ka adlaw. Unya ang alo na ipakaon sa mga trabante pero kuwang ba? So, nagdumot sila makuha ganit nato ning kay daghan man gyud mga scabs. Bisan nagwelga sila, daghan man gyud mga trabahante nga mga ang tawag anang mga trabahante nga dili sakop sa union nga patrabahoon aron mo sa union, scabs. Silbi gisabotahe ang protesta, magpaday ng operasyon sa shipping company o sa giprotestahan nga kompanya. Sus, ang ila ko ng buhaton, inig mupakita to mga trabahante, ilang batuon. Batuon nila sa Pantalan, pero to sa ibabaw sa barko. Sa kang binatuay. Andito gikan sa sud, nasa mga, ang ila sa mga bato nga matugpa dito sa ibaw sa og labay na, mga bukol sa sila. Nakausa, taktika kuno silang maayo, magbinatuay tawag iti kapaingnan ani wa tay dag-anan ni ato sa ubos. Ang ilang gibuhat, ilang gipasagdan na mo diskarga sa mga karga ba to? Diskarga sa mga ginamos. Inikita klos ginamos nga kanang nanas tunga-tunga gigaspare padong barko, padong na gyud mo suds barko, ilang batuon. Igkatananta sa operator, matagak ang ginamos, ilang saon ang ginamos, ana na sila isudan. lami na kuno kay ilang pamahaw paniudtong panihapon, kay na sila ginamos. Yung adto ka colorful ang mga protesta sa unionismo. And I'm sure doon ay masuhito pa nako og magsuwat tingali og libro kanindot kung i-detalye gyud ang pakigbisog sa mga mamumuo, ang pag-alsa sa mga anak sa singot aron pagpanlipod sa ilang mga katungod. Either maalo man, masugbok kay man, ma-NFL man, ma-SPFL man, ma-BMP man, ma-PM man, unsa angan sa ilang mga organisasyon kanindot kung ang mga unionista mao silbi ang mao'y mangunay sa pagdetalye sa kamabulukon, sa kamakahuluganon o sa kamalampuson sa ilang mga protesta para sa ilang mga katungod, para sa mas makaayong sweldo o mga benepisyo sa ilang mga kompanya. Now, of course, isip aktivista, doon na sa may among kaugalingong brand sa mga protesta. Kasagaran namong sa mga estudyante pa may sa University of San Jose Recoletos, ang amo yung madali-dali isip, mao ang pagsuwat og petition letter. So, mo protesta mi batok sa mga ID stickers, no? Kay kadtong mga ID sa San Jose kada semestre or kada school year magpapaliton og sticker ang mga estudyante. So bayad pambidaan sa bayad nami sa ID SIM paliton pa gid mo og sticker. Sibi. Papaliton na og sticker. So doble ba ang among gasto sa nagpetisyon ni? Primero, ang petition letter among gipapirmahan sa mga estudyante. Of course, ang mga pari mauaw ba? Excuse me, sibi girl. Kini si sibi mga tsiko mo atubang gid siya. Sorry, Bingal. Okay? So ang sibi, ang among petition letter daghanang mamirma. Kaya mga estudyante, di mga nabayad. Magastuan ba ya? So, daghan kay mamirma. First year, second year, third year. Pag-abot sa fourth year, naglisod-lisod na kay mga dagko na itong mga ang mga estudyante. Doon na ilang kaugali yung mga kabuot. Di na kayo may maka-atraka dito, pero daghan na kayo may pirma. So, among isumiter nga to sa Father President. Mamang titawag sa presidente sa Anton karon ganit tingali, Father President at tawagan ng presidente sa mga universidad.
si Father Cabarles mo'y Father President sa San Jose ni adto. Nya kadto si Father Cabarles sa mao may ako naabtan nga presidente sa San Jose, open to siya, makasuod gud mi sa iyang opisina. Bisang mga aktivista ba may, bisang nagprotesta may, pasudlo man niya sa iyang opisina niya, paistoryahon man niya, makaistorya man niya katubangay. So ngilingig kay Father Cabarles, pero di ito mutuman sa among sugo. May maminaw siya, pero iyang ipasabot ang policy sa eskwelahan, unya mo insister siya sa policy sa eskwelahan. Pero doon na sa mga higayon, maminaw siya namo. So ngilingig to ang brand of leadership ni Father Cabarles sa University of San Jose Recoletos. Sus, among petition letter si wa man paminawa, wa man aksyon ni. Ipadayon man gihapon ang sticker sa ID. Nagprotesta nami. Ang among protesta ni ato sa San Jose, maggamit ra sad mi sa school facilities. So ang mga megaphone sa San Jose, among huwaman sim, kaniadto makahuwam pa gud mi silang sound system. Naman sound system sa San Jose sa una nga maglanog-lanog among tingog di Tibok Labi sa main lobby sa University of San Jose Recoletos. So among huwaman ang ilang sound system, sila pa mo install. Ang mga non-academic scholars sa San Jose mo install. Unya, kami mo gamit. Nya ang mga pari mo yung bunalan atol sa among protesta. So ingon adto ang among paagi sa pagprotesta sa una. Na kundi pahuwaman ang sound system kay gamiton sa kantin, gamiton kay dunay school program, ang megaphone mo ay among huwaman. Pahuwamon sa nila megaphone. Oto ang megaphone kausa akong gida dito sa classroom sa hapit ko ma-expel kay nagklase man ang mga bata unya gusto man ko nga mga fail sila sa among protesta. Nya giingnan mami nga gihatagan og exam ang mga estudyante aron di lang mo apil sa among protesta. Sakka bitaw ko sa classroom hapit ko na expel. Si aning Siling Fernan mao'y abogado sa San Jose ni adto unya ang mga pari suko kay nako gusto ko nila ipa-expel og kato ako man kakauban nga nagprotesta pero naman may abogado si Judge Minmin Paredes, si Minrado Paredes, ang retired na nga judge mo, among abogado. Minmin, batanon pa man sa niya itong gigayon ha. So, nag-abot sila ni Siling Fernan, ang abogado sa USJR, sa CSJR pa sa una, o si Siling Fernan, diplomatikanon magyud kay ito, yung mga sulban, dili man to siya isog, dili man to siya muapiki sa mga estudyante. So, gipasaylo mi sa San Jose, o nakapadayon mi sa among pag-eskwela, wa mi expel bisan sa among protestang gipahigayon. Pero kaniadto mo walk out mi sa among mga klase kay dunay mobilization for example sa Colon. Kasagaras mobilization na mo pertindaghan tag 10,000, tag 12,000, labi menos 5,000 ka mga estudyante o mga trabahante ang mag-abot sa protesta diha sa Colon sa may Gaisano Metro or Metro Gaisano. Mao na among tapukanan sa una. So kung doon na gani mobilization na ang taga San Carlos, na ang taga UP, na ang taga CCC, karon UC, na ang taga Southwestern, kami pa, duol kay namo ang Metro Gaisano, so marcha sa mi, mulakaw, gawas migikan sa among mga klase, marcha mi dito. Moto nga ako, daghan kay kong absences. Labi na sa mga adlaw ng ating protesta, daghan kay kong absences. Pero hangyo mi, doon na gani mi exam, di lang mi mo appeal sa protest, kay scholar ba ako sa Ramon Abuitis Foundation Incorporated. Moto nakatunhay gid ko sa akong pag-eskwela, gibalanse lang ako ang protesta o ang akong mga obligasyon sa akong kurso sa kay Paul Simon, political science major man ko sa University of San Jose Recoletos. So kaluoy sa Dios nakagraduar ko sa akong pagka-political sci major sa USJR. Diha na ko ni proceed og law sa dito na ko sa DYRF. Mo wa ko ka wa ko kalahutay kay di ko ka maos math sa insurance, sa inheritance ug sa ubang mga numero na gilang hisgutan sa College of Law. Although wa na jud koy panahon adto sa pagtuon. Mao gitoy tinuod nga rason. Wa jud koy panahon sa pagtuon kay ako'y sign on, ako'y sign off nga broadcaster sa DYRF sa diyang nangahas ko og eskwela sa law. Pero ni eskwela sa Google kay gitanyagan ko sa akong employer, silang Sir Baby Kamumot og si Ma'am Marilo Revilla, sila ni gasto sa akong law education. Masulubon na wow kay ko nila nga wa ko kalahos. Nahagbong ko sa akong College of Law na anugon in town ang ilang bayad sa dako kay bayad sa matrikula sa University of San Carlos ni adtong higayuna. Pagkahuman ni adto, pagkasakop na nako sa media, tig-cover na lang ko og mga protesta. So, cover me og mga transport strike, cover me og mga welga ng bayan, cover me adtong mga freedom marches, na dubatok sa diktadurang Marcos. Santo ni sangko gyud sa EDSA People Power Revolution, 38 ka tuig ang nilabay. Ang mga transport strike sa una, hilabihan ka malampuson.
Mingaw yung daan. Wa gyud bisan usa na lang kasakyanan magtikaw-tikaw. Karon ang mga transport strike ang naman kayo. Kaniadto ang transport strike, tanang transport operators magkasabot yun. Buhi pa to si Noyben Similia, buhi pa to silang Mr. Wong, kinsa pa tong ubang silang Eliezer Wong, ug ubang mga leader niya sa transport sector. Sus, malampuson kaayo ang mga transport strike. Basta kasagarang transport strike, hasta kami mga reporters, magbaktas wa may sakyanan. Pero ang among mga mobile unit, itong mga istasyon sa radyo, nga doon mga mobile units, tugutan sa mga strikers, kaya ganahan ba silang coverage. Ako yung nahinungduman katong usas labing malampuson nga transport strike nga nilungtad og pila ka adlaw. Wa gyud nagdagan nga mga sakyanan dinhi sa Subo na inutil gyud ang mga operations, mga negosyo kay hasta mga eskwelahan wa may makasud, mga bangko di makasud ilang mga trabante kay wa may kasakyan. Unya kaniya tugod ang transport strike na suyak. Matuga-tuga gani kag dengan suyakan ka. Nya di ka ato badlong ang mga pulis. Nya ato transport strike sunugo na mga ligid kana mga junk na ligid, sunugo na desdan. Utoy transport strike tinuod yun sa una. Sus kinumdum ko sa ka transport strike ang mga leader sa nagkalilang mga ahensyas gobyerno nakigtagbo sa mga leader sa transport strike. Yes, baseline. Karon ang baseline ngilngig na mo kay porma kanito ang baseline mao ni kasagaran himuan sa press conferences sa mga protesta. Pagkahumas meeting, way kauyo na nakabot. So, tense kayo. Amo ning interview ang mga nangapil sa meeting. Ang among interview ito si Ben Similia. Kato si Ben Similia, taga Guadalupe, itong transport operator. Kalma ka itong manulti. Pero tapok mami. Yan ni Adto, ang among mga kahimanan, dagko pagkaayo. Ang ako, yuher, mura og si gidakon sa yuher karon. Mura gidakon og kanang dako kay nga kaset. Pero ang yuher na siya extended nga mic. So ang microphone ra ko ang uban jud si Aning Roger Solante for example, nag-cover siya ang iyang gikamit na recorder kadtong kaset ba na recorder nga pertin dakuha. So ang di ba ang microphone sa cassette na aman sa ibabaw nga bahin. So iyang ipaatubang ang microphone di sa naong ni Nueven Similia. Ang tibok naong ni Nueven Similia matabunan sa cassette. So hangyoon sa si Sir Roger, ayaw jer kay ang TV wa na makitaan ang mga photographer sa mga newspapers wa na makitaan ang buko-buko na lang sa iyang cassette recorder. Has kang alegriya sa among coverage. Unya kuan amigo tanan, kaila tanan, gamay pa man kay sugbo sa una. So kaila na mo ang mga pulis, kaila na mo ang mga leader sa transport strike, kaila na mo mga drivers nga madakpas mga pulis kay manuyak, kaila na mo ang mga madakpan nga manunog o mga ligid sa kadalanan, among kaila ang mga negosyante nga nag-organisar sa ilang kaugalingon kining Cebu Chamber, nag-organisar sa sila paghangyo sa mga transport strikers. Undangan na ninyo kay ang negosyo na to ato mga panginabuhi mao'y madaot, ang sugbo mo'y inutil sa inyong transport strike. Pero labihan ka malampuson sa mga transport strike sa una. Wa na dyan kag kita sa kalampusan sa mga transport strike karon. Ang mga transport strike karon tapaw na lang kaayo, gamay na lang kayo mo apil. Ang mga transport groups di na sa united, doon ay mag-strike ang usa, di mag-strike ang usa. Kani ato united kay sila. Mag-strike ganing usa mo, kuyog yun ang uban. Unya ang mga marcha sa una pertindaghana. 10,000, 12,000, manay kasagaran, 20,000, usay mas daghan pa. Kung dako kayo ang kausa. Karon ang mga protesta, tag 200 na lang, usa kagatos na lang, usay 50 na lang, usay 20 na lang. Mas creative na hinon sila karon pero wa na sila yung number. Mao ni nawa sa mga protesta karon. So ang EDSA People Power Revolution mo to'y height yun. No, ito minilyon ang ni-appeal adto. Yes, Puente Osmeña, ang tibok Puente Osmeña mapuno sa mga nagprotesta mo awas pasdan. Mutong wa na mahimo ang kapolisan, di na kagianandan, kay niawas naman ang mga tao sa kadaghan. Magprotesta di sa Plaza Independencia, mapuno ang Plaza Independencia, mo awas pa sa MJ Cuenco Avenue. Ang mga pil sa protesta, inguna na kadaghan ang mga protesta sa una. Yung mga protesta sa una, di mga yung mayor's permit. Kaya kanang Plaza Independencia o Puente Osmeña, mga plaza man na, diya magprotesta. Huwag kinalang mayor's permit karon pangiyuan ng mag-mayor's permit sim ang mga magprotesta. Ya karon ang mga magprotesta usay mas daghan pa pulis nga mo bantay nila. I don't know. Timaan ba na nga atong katawhan wa na magpakabana or the disillusion bang atong katawhan nga mga protesta way nahimo sa pag-address sa ilang batakan nga mga panginahanglan o sa ilang mga dinalian nga mga demanda. But I think kinahanglan mag-innovate ang mga leaders karon sa mga protesta. Nga kon ang mga protesta maora gihapon nga
Murag para ba lang sa media consumption para doon na lang litrato sa magprotesta. Pero wa gyud makasabot ang giprotestahan. Wa gani gyud mo appeal ang mga sektor nga nagprotesta. Lisod kayo. Dili ba kumbinser ang katawhan sa kalihitimo sa protesta kung wa ipasabot nila ang kausa o kung sila mismo wa paapila, wa konsultaha sa pagpahigayon sa mga protesta. Pero I submit sa atong bag-ong panahon karon, sa kalisod sa atong sitwasyon, sa kakwestionable sa mga lagda ining atong administrasyon, kinahanglan gihapon ang mga protesta. Ang pagprotesta sa katawhan mao'y atong labing epektibong paagi pagpabati sa atong mga tingog. Pero kinahanglan maghiusa ta. O kinahanglan katuuhan ang mga leader sa protesta. So karon naagihapon tay mga petition signing, pero ang ato mga petition ni level up na, doon na natin mga online petitions, na uso na karon. Sayo na lang kaayo ang pagpasiug ng mga online petitions. Sama sa gihimo sa perma, doon na pag-i-aktual ng mga pinirmahay sa mga petisyon na itong ipadangat nato sa mga local government units o sa mga national government agencies, dili na nato wadon. Kay kanang ato mga petisyon epektibo na kolektibo nga pagpadayag sa atong mga baruganan, sa atong sentimiento, pabor man o supak sa usa ka kausa o sa usa ka balaudnon o sa usa ka resolusyon nga gipanday sa atong mga local government units. Ug hinaot, dili ta mohunong sa pag-apil sa mga protesta. Of course, ang mga protesta nga atong gituuhan, ang mga protesta kan sa mga leader atong gisaligan, o ang mga protesta kan sa mga kausa atong gisuportahan. Kay pinaagi lang sa mga protesta na kitang katawhan makaapil sa aktual nga pagduma sa atong gobyerno o sa aktual nga pagpanimon sa atong nasod o sa atong katawhan. Ikaw, nakaapil ka ba o mga protesta? O natanggong ka tungod sa protesta? Nakaapil ba ka itong baktas-baktas sa una kay way mga sakyanan atol sa transport strike? O ikaw itong nanunog og ligid, ikaw itong nanuyak diha sa kadalanan? Nakaapil ka ba atong mga protesta nga gibungkag sa kapolisan? Sus, kanang tirgas sa unang, hapdusa ang tirgas. Pero kamao na mi. Basta, kay bawo may nga doon tirgas, baso na mo daan mo mga panyo. Kay basa nga panyo, makakuha mas kahapdos sa tirgas. Pero ang tirgas sa unang, pura kang nagtanaw sa pelikulang Nora Honor ni Terzo Cruz, manghinilakay mi tungod sa tirgas sa una. So, hilabihan ka, mabulukon sa mga protesta sa una, maybe tungod to sa among kabatanon, tungod to sa idealismo sa mga Subuanon, o tungod to sa paglaom sa mga Subuanon na mahimong makuha ang mas maayo o mas hayag kaugma pinagi sa lehitimo nga pagprotesta. Of course, diya sa mga protesta sa mga illegal. Diya sa mga protesta nga mamutang o mga placard sa mga rebelding komunista. Diya sa mga protesta nga kanang apilan sa mga wanted personalities. Kaya doon naman mga leader ni ato sa mga grupo na prisuhunon sa kapulisan, doon na sila yung mga warrants of arrest, pero wa sila madakpi, mo apilong protesta. If only to show defiance. Na para nila, ang diktadurang Marcos was not legitimate. So nga nung magpadakopan sila sa kapulisan. Nung daghan kay mga wanted sa una, mo apil sa protesta. So ang tawag nila adto mga lightning strikes. Dili i-announce ang protesta, pero adto sa mga lugar nga daghan kay magtapok ng mga tao. So mukalit lang protesta di Escolon. Mga 5 minutes, di pa katapok ang kapulisan, di pa kaabot ang kapulisan, bunggag na. So di na maabtan tong mga wanted personalities na di-apil sa mga protesta. I'm sure mas maayo inyong memory sa labing creative ng mga protesta nga atong naagian sa atong panahon dinhi sa Sugbo, sa Manila o sa babahin sa nasod nga atong mga Pinoyanan sa atong pangkabatanon. Palug iasoy ang inyong mga kasenatian sa mga protesta diha sa atong comment box. Uban ni Dr. Iris o ni Sibi diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong padayon nga pagsubay, pagsalig o pagpaminaw sa atong panahom. Dayong kilom-kilom. Daghang salamat, CB Girl. Bing girl, the bing girl. Very much. Jesus, very much.